Kristo. So may butang sa no? Ang ato karong ebanghelyo na itugod sa sending of the 12 apostles. So ang background ani no, tungod kay ang atong Ginoo very compassionate kanang baski dili mo isulti maka ibaw gud siya kung sa imong gibati ba. Makakita lang siya, ma-feel na niya. So kay bawang Ginoo sa tanan-tanan, sumaw na very compassionate siya, no? Kanang kibaw siya kung unsa kanang atong bitaw kasakit, tanan kita kibaw na siya unsa kasakit, unsa sa dato nga kini mga sorrows bitaw, sadness kibaw na siya, unya pati atong poverty, gutom, no? Kabalan, no? Loneliness, no? Dili kita happy, no? Tungod sa daghan atong mga responsibilidad o kaguol sa kinabuhi, bewilderment, no? Okay. Pero ato sa balikan kini mga apostles nga ipili sa ato Ginoo, they are very ordinary men. Ordinary na gyud sila. Halimbawa si Pedro mangingisda o uban pa, no? O si Mateo gani makasasala, no? Tax collector siya, no? O si Judas, no? Etc. So they were the most extraordinary mixtures sa community. Mura gani ka na sahay, di kita ganahan kini sa organization, gani, no? O sa atong community mismo, o sa religious, kaya nakita mga medyo magpabadlong, etc. Pero atong balikan ang apostles, na di sila perfect gani, no? Mixture sila sa kalain-laing mga characters. So mao na siyang duha ka facts about the apostles, no? Oh, pero baski ning ani sila, no? They were sent by God, no? They were sent by the Lord, no? They became messengers, no? Nga naman tungod kay una, He chose them. Gipili gud sila, no? To be with Him equally significant. Baski unsa katong naabot sa usa, wala siya kanang background sa education, sige lang yun. Equally sila, no? Gipili sila. They were chosen. And then second, they were called. Gitawag sila. Sa tanan-tanan nga makatawhan, ang panato nindot ko kayo, no? Ngilngig kayo, pero gitawag, no? Muna, no? So, may apostles sila, may herald sila, no? And then, He appointed them, no? Gisugo sila, no? Anak siya. Okay? Maguni na, no? Sa mga karusahay, dili ko kita makompare ka nagipadala sa atong Ginoo. Karusahay, mag-BIB kita sa mga, maski sa atong kaparian, nakita yung mga, o sa diha, mga comments, no? Which is very true, masad. Pero remember, mga tao sad na sila. Mga tao na sila, imperfect sad na sila, katulad sa mga apostles. Kaso lang, baski sa ilang kining kakulangan, sila gitawag, sila gipili o sila gi-appoint, no? O sa atong Ginoo, sad, no? In as much as kamusad, no? Kanusahay mga lay ministers nato, no? Yung mga katikis, etc. Lectors na siya. Nakita na tayo mga kakulangan, pero I mean, they too, hitang tanan gitawag, gipili o gi-appoint sa atong Ginoo. Okay? So, mawala lagi, no? Okay, they were chosen, no? But pasabot ana, they are a gift, not merit. Kung gitawagan kita, no? Dili na siya karang, we are not entitled to it, ha? Mao na sense of entitlement, no? O halimbawa, mao na in dangers kanatong tanan, basi sa mga kaparian sad, maingon nga, what are we in power for, no? Maingon kita nga, kinahanglan, mao ko ana kay kura ko para ko gud ako diri, etc., di ba? O teacher gud ako, no? Ako gud ang head diri, ana ba? So that is sense of entitlement na dili ganahan ang atong Ginoo, no? So kay choice, gipili kita, gi-appoint kita, therefore kana siya ay dili kita makademand, no? Because it is given by the Lord. It is a gift, no? So, therefore, it's not a merit. Therefore, ang isukli nato sa Ginoo, gratitude, pasalamat, no? O niya, i-appeal nato ang atong responsibility. Okay? Kung gitawag ka sa kaminyoon, nagminyo ka, that is
You are chosen by God para sa kanang status of life. So therefore, ang imong bara, imong sa gift na siya, so dili na imong merit. So, kung wala ko kabara, wala ko kasawa, no, it should not be. So therefore, pasalamat ka sa status nimo. Unya, dili pa papasalamat ka, kundi na i-appeal nimo ang imong responsibilidad to care for your husband, to care for your wife, and then to care for your children. Okay? So, ang principle diri ining-ani, no? Giving and receiving keep us alive and life-giving. Ining-ani ra gud ang ato kinabuhi. Mahatag ka, hatagan sad ka. Di ka manghatag, di sad kumataga. No? Kung mag-curse ka, malasad ka, kay curse sad ang ibalik sa imo, ha? Kung mo-bless ka, no? Mga hatagon ka, may hatagan sad ka. So, ana ra gyud, no? Ato kinabuhi. As simple as that. Okay? Alright. So, mao lagi na nga ingon sa Ginoo nga kay dihatagan man kamo, don't expect, no? Mao gani nga kinahanglan without cause you have received, without cause you are to give, no? Kay ihatagan mo kita sa Ginoo sa power. Okay? So, mao na yung siya nga may mapayanggo siya, dili magdalag puntil, dili mag etc. daghan diri, no? Dili baski mga sinina, dili, no? Ang but pasabot ana kinahanglan jud nga we have to trust God. Kung baga ang but pasabot ana nga divine providence, no? Kaya ang Ginoo dili good mo pakyas, no? Sa paghatag kanato sa atong mga kinahanglan. So, they must have missionary generosity, the giving of oneself, una, availability, no? O imong oras, imong services, o imong resources. Okay? Mao na sa kung manilbi kita sa atong Ginoo, no? Hatag kita ang atong time, hatag kita atong mga basig mga bahandi kani material possession o atong kining kaugalingon sad. Okay? So, ang atong reflection, nindot na siya, no? Kaya we have tanang kita may buong bukasyon, kalain-lain lang yun, pero kita tanaw sa gihapon na sa atong Ginoo, no? O tanang kita by virtue of baptism, nakita yung mga mission, no? So, i-correct lang nato, ha? Ang mission nato diri sa kinikalibutan, no? Our mission is life is not to become famous. Ayaw ko na maging famous kay this is the source of pride, no? To become rich, dili may ana, no? Makakaw na ta, kontento ra kita ana, no? Ayaw ko kay di man nato madana siya. Kung unsa kita kadato, di ba nato madana siya, no? Influential, kanang sa power ka ba? Ano permitang power, di ko sa taas, ganahan ko ana. Kay, mo na, what are we in power for? Di ana ganahan na Ginoo, no? Kundi, spread lang nato with all humility, o pagpaubos, simplicity, without truthfulness, that the good news of the kingdom of God, unsa kamayo ang Ginoo, unsa kamayo ang iyang giharian, o unsa kamayo nga maghanda kita sa iyang giharian. Okay? So, mao lagi na nga ang hagit kanato, no, is doing by example. In preaching the Word of God to others, we should do it by example. Mao gina ginabatayan sa mga tao ang imong binuhatan. Kay mao lagi na, no? Action speaks louder than the word. So we should be patient enough. We cannot change them overnight. Di kita maka-change sa mga tao overnight. Iyaman sa Ginoo. But at least we can preach by means of our mission. So muna, ayuson muna nato ang atong kaugalingon bago nato ayusin, no? O ayusin ang uban. Okay? So, inira ha, remember lang ha, sa atong kinabuhi karon ha, na kung naka-experience ka ni karon sa kining gitawag dryness, no? Pasabutan disyerto sa kinabuhi, no? Kini mga nakita problema karon, etc., no? Murag wala kita pag-asa. Remember nato nga we should heed the voice of God, no? Mamati lang kita sa pulos sa ato Ginoo, no? Kay ngano ang Ginoo will take us through, no? Butino na waling kawas ko na siya, tabangon na ni kita sa tanan nga krisis
sa atong problema, sa tanan nga disyerto, dryness, etc. sa kinabuhi. O kung nakita sa kingit sa kinabuhi, naan siya. Sinaut paunta nga kini siya magsilbi ka nato mayong balita karong puntagas pag-atid nato kini Santos Kamisa. Amen.